mag-date mi kay Pagdito ka Valentine's na. Valentine's Day karon. Oh, ana daw So, mi. ang among buhaton, mura mig mga hubog. Kay mag-date man kuno mi, onya ang nag-date ang usa hubog. So, kining fish pan, makita nimo kini. Dili na ako. So, ay na lang ninyo nagkuha kay may hubog. So, video. So, maning akong hubog nga baklay nga. Laro ng baklaya man. Sige, so Valentine's Day kuno karon. Valentine's Day, So, mag-date mi kay Valentine's. Wa magiangay ni mga tiguang sige. Valentine's. Tingnan mo. Oh, ang tanan. Bak na. Ato ba na nagtagda? Ano talaga no? Oh, sudasan. Tunod-tunod na siya. Tomorrow is Valentine's Day daw. Pait na. Okay na.